Mayong buntag sa tanan, di ana po ta diriya sa atong YouTube channel Israel Sidwala. O karon guys, daata diriya sa atong likod sa balay kaya ang atong iskutan karon bahin sa manok. Taga-Lunes ko mag-upload bahin sa atong mga buhing manok para ang atong mga viewers na gustong manok makahibalo pod mo bahin niini. Ug karon guys, ang atong hisgutan bahin sa atong prutas nganong daghan og bunga ang atong kaimito ug ang atong lansones. Ako ipahibalo sa inyo kung unsa ang tabang sa atong manok ug ang tabang pud sa atong prutas sa manok. Ingon pa, naghatag lang sila pareho sa atong duha na mga giatiman diriya ang atong manok ug atong mga prutas. Ug karon guys, daghan nato ang atong prutas no. Nakitaan man gayud ninyo nga daghan siya. Ug unsa ang sikreto nganong midaghan ang bunga sa atong mga prutas. Ug mao ni guys. Una human na ninyo nakita ang atong gibuhat sa atong mga iti. Kung di anak ko diri sa imabaw sa among scene guys, kani mong ikot sa among balay guys. Dato sa imabaw sa atop. O kay diri ang atong mga kaimito na daghag bunga na akong ipakita sa inyo guys. Oh, daghang nagbunga oh. Ha? Daghang nagbunga ni guys. Ha? Apa oh. Gusto pa guys oh, daghang nagbunga. Muna siya. Daghang bungang atong kaimito. Guys oh. Oh. Daghang bunga ang atong kaimito guys. Itungod kay natay mga buhing manok. Oh, ito pa guys oh. Hinogo, na hinogo. Oh. Hinog na guys, pero dili pa na siya pwede na to ipon kay napay na siya ay green. Muna ang atong mga kaimito diri guys. Oh guys, mo ni ang atong na-harvest na kaimito, oh. Guwapa kayo ang atong kaimito. Ang per kilo nako ni sa akong pagbaligya tag 40 ang kilo. Tungod sa atong mga buhing manok, nakabenepisyo ta na daghang bunga ang atong kaimito. Halin kaayo og makapaasinso. Ako diri sa imabaw sa atong lansones guys, mao ni gyud kadaghan ang bunga sa atong lansones. O di ba? Daghan na gyud siya og bunga oh. Awa. Daghan siya bunga guys. Oh. Mao na ang dakog tabang sa atong mga manok, sa atong mga prutas. Usa lang ni kapunuan na lansones guys ang namunga sa atong gitanom diri guys. Oh. Mao ni ang resulta sa atong itis sa manok na daghag bunga. Awa diha guys oh. Daghang pa nagbunga diha ah. Oh. Mo na ang bunga sa atong mga lansones. Pero dili na dali buhaton guys. Mugasto gayud ta. Pero sa hinay-hinay nimo na nabuhaton, mudako ra gyud ang imong negosyo. Kay kaning pagpamuhig manok,
pwede ni nato iingon na negosyo. Kung wala kay yuta, kung gusto ka mamuhig manok, mupalit kag yuta. Kung wala kay manok pa, mupalit kag manok. Kung wala kay mga kulungan, maghimo kag kulungan. Kung wala kay mga prutas, mananom kag prutas. Oops! Ang pagpananom nato prutas, dili dayon karon dayon mamunga. Kung dili, moabot pa gayud na siyag na po katuig, bisal gayud ka maka-harvest og daghang bunga sa imong prutas. Muna kamo mga OFW, dili instant ang pagpadaghan sa atong mga manok. Kung dili, hinay-hinay ang atong paggasto dihaa. Maabot man ang daghan ng mga manok nimo, maabot man ang daghang mga prutas nimo, maabot man og daghang mga bunga sa imong prutas, daghan man kag income sa imong manok hantod sa imong mga prutas, gumikan na sa imong mga pago ug imong sakripisyo sa pagpamuhi niini. Og nakita na ninyo ang resulta ng atong mga prutas, daghan og bunga, naka-income ta dihag dako tungod sa atong mga buhing manok. Kung giganahan mo sa akong YouTube channel, ayaw po ninyo kalimti mag-like, comment, and subscribe. Dinhira ko taman. God bless. Bye!